Ops, wait sa. Kay muraga sakit dyan na inyo ang mga mata dira. Sugdan na nato. Asayo sa buntag. Okay, ting jote naman. So jote na sa ta. Let's go, let's go, let's go. Rambo, Rambo rock. Sige. Sugdan na nato ang adlaw sa malinawan. O kalinaw. Di ba? Sus, nindot kaya tong morning, no? Kay murag early ta gamay pero mao lagi nagihapon bisag early ta dapat ta magdali-dali sad kay layo kay ang mingla padong patas Cebu City. Sus inana na no nya. Daghan kayong salamat sa mga nag-comment sa atong video paglasta nya sa mga nagpa shout out. Salamat kayo. February 14 ba ya aron? Heart to heart sa sa mga gusto day mo magpa-shout out dira, comment lang mo ha kay shout out mo kung taga Cebu City mo or kung taga Cebu mo, shout out mo uy panan-aw sad mo heart heart sa mo gagmay ba. Dili lang kay mag ono no sad mo unya. Ayos ang paginan ha kay sayo pas buntag mo na ayaw nyo pa sa puta inyong Paris na sus lisod na kung inyo na pa sa puto na bati yun inyo ang February 14 kay bawo na ka kung unsan na tas daw ayaw na lang ko doon kay bawo ko mo diskarte gihapon ka bisag sa puto na atik-atik din ka nga pasapot-sapot palitan din naman siya buwak-buwak dito kung ano plastic buwak-buwak na baligya argo ng kilid-kilid good or pwede rin sa kabanguhag rosas nira gitanom sa imong mama kay baon na ko dira dong kung naamoy rose dira sa inyo ibton ra nimo nya butangan mo plastic cover dong sus kay baon na ko ana oy nagian na bayan nako pero ang rose dili ako mama ang tag-iya kun dili ang silingan. Talaga, Charmy. Di manindot kayo, kinawat dito. Nya palitan ang plastic camera nindotan. Ay, mahal na kayo. Pwede na mabaligya tag 100 ang usa. Hey! Kanindot. So, magabot ako sa SRP, no? Murag kog nalingaw sa akong pag-drive diri sa taon. Ay, murag enjoy kayo ko. Murag ko duwa ka drive. Aliko diri, ko dito. Insert diri, insert dito. Kung madakdak ka, sila o blangsa. Masamad-samad bitaw ka no dapat hinahinay lang tano para way disgrasya ba kay pait kini madisgrasya ta kay kumaaw mo ta mauwaw pa ta masamad pa ta magbayad pa ta magasto pa ta magasgasan pa atong motor sus kalo rasad mo na maghinay tano magdrive ta hinahinay ra ta kay di ta gusto nga maugbok ta kay kung maugbok baya ka wara bay lain mo tabang nimo kun dili ikaw ra sa imong kaugalingon mao na so kita kung mag-drive ta dapat responsible ta dapat safety first mag-helmet naiuban rawan ang nga bukol na nangalumping ng kay ngano man ni sakay og motor nagdrive og motor kusog padagan way helmet tay na ugbok nalumping ang pero bita sa sakto nga pagka-istorya no dapat safety first tadaan kay para dili ta maunsa dili ta kanang disgrasya ba at least kung disgrasya man ganita dili kay worst kay kung worst im pagka-disgrasya sorry na lang napabaya nagpaabot nato so dapat jud na nato ang pingan atong kinabuhi kay nikauli nato apay nagpaabot nya nagpadung na to dito na nag-assume na to nga okay ra kayo ta pagpadung na to sa ato trabaho nya pagpadung uli wala na dayto pero daily bitaw kay February 14 man heart sa daron good kay kasagaran sa mga tao ron mag-walk by tos na nya ni ka November mag-walk by tres sa sila ay sa mga palabi sa bitaw sa inyong ipangbati dira no nya manatag joti padung na ta uli diri no kay murag action na gabi ang adlaw no action na sa ngit-ngit dere na ta makakita no sa mga tao yung gipatagaan na sa buwak ang uban magsakit-sakit sa ilang mata kay sila single wa sila kakitag forever sa ilang February 14 pero nay uban dira tanawa ra gud si ate diri sus nagbitbit na tag 500 or tapila ka na tag 700 guro na kita ni wa tay gibit-bit drive lang tani no hangyo-hangyo na tagamay sa tong Paris gud apa jud diri anawa mo agi na ni kalit magpasuya sa ilang flower pasuya sa ilang flower no kita ni hangyo-hangyo lang ta
nahinay lang ta pero mao lagi na dili man na ingon good nga February 14 maoran na purpose. Ang purpose sa February 14 sa kinahanglan magkasinabot og pirmi. Taga-adlaw man sana ninyo buhaton ay taga-adlaw di ay kiyasa bay dili man ko na di ungod ko taga-adlaw na uban taga-oras man ay taga-oras na char o pasayat Teo na ni mga buwak na diri sa una noon na nag-walk by to uy yes kay bawo na ko ana dong asa na pa dong date now unya doot later ay karon pa plaza pa mo ron nay uban nangaon na daan kay nangandam og kusog taon oy sa pa man di ay tuwa yatay kusog unya nay uban diri nay uban nga manuroy pa nagplaza pahayag pa na kay hayag pa man pahayag pa na inyang taon magpangit-ngit na sadna kay fully book na maglinya lang sa mo sa daan ron ha kanang mga nagbitin-bitin dara ay sa tao mo pa kuan oy sa mo pahalata kanang pasyay-syay sad mo ba bitaw taw diri dapita no sa may Plaza Independencia no murag noon jud kay ni diring dapita nga daghan jud kay ni tao klaro na kay ni daan daghan mag walk by tos diri naa pa nay uban dira nga nag walk by trees kay ang usa third wheel ay kaluoy sa duwa man na pagitaig kauban oy dapat di pangitaan yung pagkauban unsay tuon ninyo gibuhat ninyo picture ninyo sulugoon ninyo oy ayaw sa taon maluoy sa taon mo nya diri ni uban nagpa seaside ginagmay seaside pabug na kay unya ready na magpanikad na pero na uban darang sorry lang nya mao na kita pauli ta magamping ta sa atong pauli nya kana lang sa salamat kayo.